gikan sa Matikay, Mandawi City. Tag-city sa gikuskon nga 10,000 watts. Kini ang CPR sa RPN, Radio Philippines Network. DDDYKC. Ang inyong radio Runda. Live to the world. Pinagi sa Facebook page. Karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa balita, kasayuran, komentaryo o kaligawan. DYKC. Sa isinisi. Ang inyong radio Runda. Atong pangutan onrong kini-resume na ang voters registration sugod ng adlaw di atong amigong ambungan. Si Attorney Lionel Marco Castellano, ang Provincial Election Supervisor. Attorney Casti, good morning! Buntag ni mo di ako, Suski, sa imong mga listeners. Attorney, para sa mga tuas abroad o niya gustong muuli aron makabutar, pero wa may absentee voting dahil yung kapitan, no? Anyway, Wala. labot. Anyway, sugod karong adlaw ba, Attorney Casti, ang ang registration, ano sa amin mo undang? Well, sugod karong adlaw, Monday to Saturday ta, until Pizza 23, 23. Hulyo. Mubura mo kayo ni Attorney? Mubura tong period kay sa timeline good nato, kinahanglan naman nato ma-finalize ang voters list sa labing madaling panahon. Usually yun na siya kada barangay election kay ang ato agong election period ana mubura pod. Mahugra na murag 90 days ra ang tibok election period, no? So lahi kay sa kuan nga naa sa mga 120 days. So sa barangay election mo nang kinahanglan nato mubura ang period sa pagrehistro para ma-finalize ang voters list. Kabalo pod ang COMELEC sa labing madaling panahon. Kung pila iprinta nga balota. Attorney Casti, kinsa maning pwedeng marehistro karon? Well, una, arita sa SK, no? SK, Sa yes. SK, katong wala pa marehistro nga, 15 hantod sa 17. Magparehistro na sila para SK. Kay ang ato ang SK, although 15 to 30, 15 years old to 30, but ang rehistro nimo sa regular voter kung 18 ka na, mo cover na sa rehistro nimo para sa SK. barangay ug sa SK. Very good. Dili na separate nga abi kay 15 to 30 magrehistro kag SK, magrehistro kag barangay kung 18 ka na. Usa ra ka rehistro. Ang record ra nimo ana among i-add para sa SK ug para sa barangay. Attorney, kung 17 na karon, onya inig ka pizza 5 sa Disyembre, or ingno na to arita, kung 14 pa karon pero on the day of the election, December 5, mo 18 mo 15 ka. Mo 15 is so pwede na ba kang magparehistro? Yes, on election day katong on election day katong mag-15 sa adlaw sa election December 5. Pwede na sila ka-rehistro. Okay. Magdala lang sila Xerox copy silang birth certificate o any valid ID, school ID will do, no? So pagpamatuod lang sa iyang nga siya na ang nasa birth certificate. Attorney Casti, inig ka rehistro na nila isip SK, kwalipikado sila 15 to 17 years old. Pero inig ka 18 nila, magparehistro pa ba silang usab as regular voter? Dili na. Automatic na day? Automatic na mo na ibalhin ang katong mag-18. Dili na kinahanglan kay kanang ang amo amang gud ana. Kausara jud ka magrehistro. Kausara jud ka magrehistro kay para una time consuming ang magparehistro. Ikaduha, ang effort nimo, ikatulo, sumot ka daghang papel na mo opisina. Samot ka alimuot, daghang kaigtaw. Now, na. ang transferees o ang katong deactivated, unsay may tabo, Attorney, pwede na ba? Pwede sa ta. Mudawat ta karog transfer from one municipality to another, from one barangay to another. Katusang for 2 consecutive election nga wala nakabuta sa mapananglitan.
kung sa may two consecutive election nato is 2019 o 2022, no? Kaya nga tong barangay, 2018 man to last. So kung wala ka kabutar atong 2019 o 2022, mao na gitawag nga for two consecutive elections, i-deactivate ka. Ma-deactivate ang imuhang voter registration record. So ang imong i-file ana is voter reactivation. Unsa requirements, attorney? Well, sama-sama yagi, magdala ra ka invalid ID, no? Then, pwede nimo ma-download sa amuang website, comelec.gov.ph, ang mga form for registration para imo na lang fill upan daan. Sama itong miyaging election, pwede ra man mo downloadable. Attorney Casti, assuming nga, taga-Leyte siya, pero niyan sa Cebu Puyo. Duha ka eleksyon nagsunod-sunod, wa gid siya kabutar, meaning deactivated siya dito. Pero karon magparehistro siya dire sa Cebu kani, ano man siya Puyo, consider bang new registrant siya? Dili. Ang buhato niya, magpa-reactivate siya kay duha man na ka ano, no? Then dito man to siya sa Leyte nagpuyo, no? Dito siya na rehistro. Reactivation and transfer of registration records. So duha ka form yang pilapan? Duha ka kuanda na naaratay duha ka porma ana, no? So ang second ra man sa loyo, transfer o reactivation, nara na diha nga porma. Ang ako lang ang ako gusto ipasabot is kung butante ka, kausar jud ka magrehistro. Kanang kausa ka nga mag-new registration. After ana, pwede ka reactivation, transfer, ingon ana na lang na. Dili nga, gikan sa pagrehistro nimo, dili pwede nga, wa na ko kabutar kadua, magpanyo ko, matrace man na namo, no? Diha na ka ma-problema. So, dapat, kausara jud ka mag-new registration. After ana, you either transfer or reactivate, no? Attorney, di apay laing concern. Karon Cebu City voter siya. Pero gusto siyang mopaulis ilang barangay dito sa laing probinsya kay mobutar sa ilang umaabot kapitan. Now, unsa may iyang buhaton ipan automatic bang deactivated siya dire or pa-delete iyangan dire Cebu kay mobalhin siya dito once imo transfer siya? Wato ra siya dito sa lugar kung asa siya mo transfer. Mo file siya dito transfer of registration. Kami na ang katong election officer sa pananglitan sa laing lugar nga adto na siya magpa-transfer. Mo na mo inform sa election officer dire sa Cebu City nga na-transfer na dito. After ana, i-delete ra na ang yang record dire sa Cebu City. Ay sige, dunay atong niaging election attorney Mayo 9. Dunay akong amigo nga dire Cebu City naay nga niya gihapon bisag na transfer na siya dito na siya Bohol ni Butar. Naam gyapon nga Cebu City voter, pwede pa dagoy kung butar kay binuang diha kay balhin makote ka na. So unsa na ito? Naagi mahitabo ana Boss Oski, no, nga kana bang katong ato ang gibalhinan either wala naka-inform sa election officer dire sa Cebu City nga talagaman or gmail wa kaabot. Eh dapat ana i-email raman unta na or i-inform ra nimo through email or letter ang gigikanan or na-inform pero wa ma-delete. So most probably ingon ana. So ububutar sa kaduha. Kay pwede pa man naman yangan. Diha na siya makiha. Ububutar sa kaduha. Pusa, magkote na rin so. So, ano ko yaw kay padritso na sa kiha. So, kinsa may mukha ito ni Comelec or ang... Comelec, any registered voter can also file a case. Sir, kinsa maning pwedeng mo kandidato o ni ang iyang residency pila kabuan ang requirement. Assuming nga mag-election tag December 5, kaya pa na siguro i-extend yun o i-postpone na sa ng election. Assuming nga, idayon ang election sa December 5, pila kabuan ang imong residency requirement sa maong barangay o sa kapwedeng mo kandidato? 1 year gihapon. Sama ra na sa local election. 1 year gihapon ang gipangayo anak sa balaod. Basta mo kandidato ka? Basta mo kandidato ka. 1 year prior to the election. Dili sa prior sa registration.
prior okay. to the election. So meaning, atong niaging tuig, Disyembre 2021, na nakaanang barangayan nagpuyo. Yes. Now, ang butante lang, 6 months gapon. Kung dili mo 6 kandidato, months ra. 6 6 months. months ra sa botante, sa kandidato 1 year. I see. Attorney Caste, salamat kaayo sa imong pagtubag pero magpaabot mis nagtipon og yung trabahoon sa umabot mga buwan. Boss Oski, gusto sana ko ipabalo no ha, para sa mga gusto magparehistro. Visit lang amo ang mga COMELEC FB pages sa matag opisina kay naaptay mga schedule nga gipahigayon sa mga offsite registration. Very good. Basig mabaw sila ba? Kay diri sa Cebu City, nag-schedule na sila diri sa mga malls. Yes. So, ato lang mo sa amo ang COMELEC FB pages para sa COMELEC Cebu City First District, COMELEC Cebu City Second District. Kay katong asang mga lugar naata na FB pages ang ato ang mga COMELEC, no? Para makahibaw mo kung naay mga ipahigayon nga mga voter registration. Attorney, kung offsite ang mga lungsod, registration. ang mga lungsod ani naaboy mga offsite gyapon kabarangayan. Yes. Encourage gyapon mi o kanang offsite registration labi na sa mga dagko nga barangay nga o katong mga lagyo. Kay kanang ang ato ang manggod-an is dili na kayo makagasto dako ang mga registration ang mga registrants nato labi na nga kung sa mga bukid mahal na kayo ang plated. Tinuod gyud karon, tinuod na. Plus ang pandemya na pa. Yes. Attorney Castillo, salamat kasi imong higayon ha pagtubag sa among mga inquiry. Kutob ra ginis 23 di ay pila ra ni kaadlaw. So, kuman anay preparasyon as mga balota tingali sa ano sa man filing attorney? Assuming nga mo madayon eh. Maunay wala pagipagawas nga ang atong calendar of activities wala pagipagawas sa COMELEC. Paabot lamang ta kay murag na minaw-minaw pod ang among mga kauluhan mga buhatan dito badayon ba o dili. Murag mao bitaw kay murag na may ni file gani karon. Ako lang ni ipalo-up pod unya ni mga attorney Castillo ang ikaso ha. Sige boss. Salamat nimo, salamat kayo. Mahimbunta gusto kay salamat sa gayon. Si Attorney Lionel Marco Castellano, ang Provincial Election Supervisor. Paliko na ko tong iyang giingon ha. Kadtong 15 anyos ngadtos 17 anyos gawa pag marehistro sukad. Pwede mong magparehistro sa inyong barangay kung taga-diin mo nya gustong mo botar adto dito mo pauli mo kay namoy kandidatong suportahan mo pauli adto dito sa inyo parehistro sugod rong adlaw kutob sa Hulyo 23 murag ikatulong Sabado. Mao ni ang giingon ni Attorney Castellano. Kung 14 anyos pa ka, pero ini ka Disyembre 5, 15 na imong edad, kamo na imong birthday, pwede na ka magparehistro, makabutar na ka. Dadalang imong birth certificate. Ano giingon sa Provincial COMELEC nga si Attorney Lionel Marco Castellano.